Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atoa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa kung ang imong mga suga kangitngit diay, pagkangitngit gayod niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsa may maayong isuga? Ang ngitngit isuga nimo sa hayag o ang hayag isuga nimo sa ngitngit? Naay istoryang Kristo dinhi nga mura sa tag magkatawa, niingon siya, "Busa kon ang imong suga kangitngit diay, pagkangitngit gayod niini." Pero posible sa tingali magsuga kag kangitngit kay naa kas hayag, or magsuga kag hayag kay naa kas ngitngit. Hay may sakto ana. Magsuga og hayag kay naa sa ngitngit, dili magsugag ngitngit kay naa kas hayag. Mao na siya. Ang ato rong kalibutan gihasol aning depression, despair, hopelessness, daghang naghikog gani karon dinhi sa atong parokya nining milabay nga mga pipila pa lang kakatuigan o pila ka buwan, nanay na naghikog yapon. Uban sang mga parokya na gyapon, labi na sa gaing nasod. Ngano man, tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangitngit. Ug unsa man ang suga nga kangitngit? Kana gyong sala. Ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala. Pragod anang magpuyo-puyo. Puyo-puyo, dako kay nang sala. Pero sige silag paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak, ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, ana, pakanon yung vitamins, mga immunization, kay para gyud dili mataptan og mga subaw-subaw, pero silang duha way kasal. Mao na siya'y ang suga nila sa pamilya, kangitngit. Napagani uban, muhilak kay ang ilang anak nga gamay, himatyon kay naay sakit, muhilak. Unya, wa muhilak nga silang duha way kasal. Luoy kayo. Naiuban nagkinabitay, ana, nagbuwag sa ilang original nga pamilya, nagkinabitay nya, sige gyong jogging, siging zumba kay para healthy, pero ang ilang relasyon kangitngit. Mao na nahitabo ros kalibutan. Nasa uban daghan kay kwarta, hala tigom gyud kwarta, niabot nag millions, billions, mangurakot pa gyud diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan, pero ang ilang kinabuhi pulos sala. Munang ang kalipay wa gyud diha. Matud pastubag nato sa Salmo, ang tanan nilang mga kagulanan or sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. So kung magtinarong ta sa atong kinabuhi, mga igsuon, mauna na ang kahayag og luwason tas tanang kagulanan. Why stress? Why despair? Ngilingay mong tupad ing na wa na kay kagulanan ron. Wa ra ka maguol anang imong naong. Na ang giuban karon naong lang, naka-stress na nila, luoya. Na tan-awa diri si kuan San Pablo sa unang pagbasa, matud pa niya ang akong gipagarbo, kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pag-antos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, mao'y iyang gihimong garbo. Kita garbo man ta nga, hayahay kay ko, buotan kay akong bana, gwapa kay akong asawa, sana bright kay akong mga anak, ana malampuson kay akong negosyo, nakapalit na sa kog bagong yuta, nakapalit na, nakatukod na sa kog bagong balay, bag-o na sa akong sakyanan. Proud kay ta ana. Pero si San Pablo lahi, ingon din siya nga kapila ko mapriso, kapila ko gilatos, kapila ko gibato, kapila ko nalunod, wa ko'y kaon. Ana, 24 hours kong galutaw-lutaw sa tubig. Mo na iyang gipagarbo. Nganuan? Kay ang iyang giantos mao man ang pagsangyaw sa buhat ug sa pulong sa Ginoo. Mo na hunongon tanan ning pagpagarbo sa mga butang sa kalibutan. Matod pa ni Kristo ay mo pagtigom og bahandi dinhi sa kalibutan. Kay mawa ra na, usa lang kapag pamilok, either kwaon nas kawatan or makutkot nas taya or mawa nas imong kamot kay nihunong nakagginhawa. May pa unsaon man ang bahandi, ipalit og slot. Bitaw. Sige pumantarog pamaligyag slot sa CTUMM. Itukod nato nagbalay sa mga wa pay balay. Nya kining atong balay nga arang-arang na, ato na lang ayom-ayomon. Kadtog yung way balay mo'y atong tukuran. Dako kay tagbahandi ana didto sa langit. So mo na'y atong suwayan pagbuhat. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus nagtudlo kanato unsaon pagtigom og tinuod nga bahandi. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo, pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsoranon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan og dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, inay bug-os nilang panag-iyahon ang ilang mga kaptangan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga si Halangdyong Teofilo Camomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i.